Daw palang ganin oh. Ako ni mo daddy no, imo ning bual mo bagay kana mura gyud bugat-bugat sa lawas sa lawas. Uy, ano ay kanindot uy. Ala! Pagtarungan! Sus, bahaya itong mga tawhana ba, puting igasa. Sus, palang yun tayo ingunanay yun, tagdados. Apsan man yun to ba? Aka po niya akong tiil ba eh. Giunsam sa ni pagpanganak sa mama. Malagi, giunsa ka ni pag-posisyon nila nga ingunanay man taon tao eh. Sus, baydo, kwarta ng tato baydo. Bakit yung tani? Malagi, nakapatay kapalit bugas ron na eh. Sus! Bangga nagitilaing pagpangita ni, manulis lang kita. Sus, patay kita sa itong asawa ni Bay Rams. Naglaon to na ito nga makadatag kwarta. Sus, pakyas yun. O, hindi baydo eh. Kini, pero ba isuga itong akong asawa sa baydo? Usuga sa itong managan itong mga tawhana eh. Sa ayan ka ito nakadaog. Hindi lang, magulit pa lang hindi. Apsan kita kuma. Oo, lagi. Kakuha mo ba baydo eh? Wala kang kita eh. Huwag di sapi yan eh. Sige, may tagyasahan tani. Sige. 20 baydo. 20. Matay. 20 ba? Asa ko no? Oo, 20 yun eh. Ako'y nakakita na baydo ah. Oh, ikaw may nakakita. Ya, uhaw man ta. Ipalitan ng tuba. Saman. Tuba ba nga? Soft drinks sa to. Kung anong kay puting uhawa? Sus, ayaw din mo palamba-lamba bayron no kay makakita yung tag 20. Mapalamba-lamba sa kurun sa unahan kay makakita sa kung 20. Dito sa kini. Kinaayos tayo makakusto tuba ani tuba tayo to paliton ni. Bakti na soft drinks ni bayron. Saman. O ikaw, tuba na lang kung makakita kag 20 kung soft drinks ako palito. Sige, bantay ha. Sige. Uy, bay. Agay, agay. Kawoy ni mo ba yan? Kita oy. Murag na kuan nang gisa, murag na kuan man ako. Baan man nun ba? Palamba-lamba ka. Lamba ginong ka. Asa ba ya? Murag papel mo ba? Ay ay. Mao na ginigiingong bay nga. 20 sad bay. Swerte yun. Bay do, 20 mo lang. Wag tayo swerte sa papadulis bay murag swerte tas lamba-lamba ni. Kani magpalit na yung tagtuba. Ato sabot ha. O sige, sige, Ha? sige. Tuba ato paliton. Sakto Tuba kay ni. na. 40 sa galon na ni siya. Asa man? Ikipos. Ako ipos, ako ipos. Ato tas unahan na nanindag tuba dito. Ato silang may kunay. May lang nanggarita. Garita. Iyan na to bay do eh. Jesus. Kailong tagtubaan ni Rubay. Iyo. Nanggarita. Apa mo ito ba danang kay uhawa na ngoy. Uy, unsa may inyo kuya oy? Uy, unsa may ato? Pero anong gimanang-manang ko niyo nga bata pa ko ni kamaguan ninyo naong? Ay sorry nang. Lah, kahamis ba ni mo paa? Garita oy. Kalami ba ana oy kabalbon. Ay kunyog manang-mananga. Tawagan lang ko sa ngan. My name is Garita. Mamaligad tuba diring dapita. Ah, sige. Garita. Panay lamig tuba da be. O sa galon lang. Naam kay tuba niya. Palitan kami be. Di uhaw na kaayo. Dalihan niya nanggarit kay grabing uhawa. Uy, ikaw ba? Kagahili mo ko. Kinang ka ako nga, Garita, dili ko manang-manangon. Imo gait mas guwang pagkagnaon ako. Manang-manang uri ka na ako. Nakakiaw lang kang pututa ka. Giigda mo kag kiog gitambay oy. Ah, takatawa pa ka ba nga? Brad, kiyaong masad ka ba eh? Ate na limon oy suri kay. Ay, ala ba ana ko na manginom ta kay uhaw na kayo. Ang gali eh. Oy, ti kuan na lamig. Kuan garits kanang usa galon nga tuba diha. Pagdali kay puting kuan na mo hawag gyud na mo. Ako, ikadimalas inyo. Dimalas pa mo sa inyong tiil nga kiang.
Di malas pa mo giwan ay bagong tuba ron habi ay bahal. Ino mo bahal? Sige nang garits. Kanala mo yun na, bising pag ka na yung iya mo nang apilo ginam. Tungod sa kauhaw lang ginam mo. Asa, good bay lang. Mutingnan di ka ng ihi, napapan mo sana. Pati nang uhawa ba yun, tinagi mada. Ay, lapi lang ihi, kay kanalang tuba, atay mang ihi, oy. Ay, kay inom ka. Man, apilan ko na isagol ihi, pero daghan maabot niyo sa kagalon. Ihian ko na karon dayon. Ayaw lang sa garita ka na lang tuba. Ipisi na lang may dabi, kay uperti na uhawa yung taon. Mugid, dodoha ka grapon. Day garits. O sige, lingkod sa modere kay magtakos ko duha ka garapon tag 20 ra bang garapon na ni. Mahal ba kay tuba ron kay ang bahal nagana mo ka mahal. Sakto ha to boy, kito atong nakitaan bay. Ay, murag ituyo gis panahon. Sige. Sakto, 20-20 kurinta. Sige, taksi na may grits. Bayad sa daan, mga scammer kay mugnaw oh. Bayad sa daan. Tahan. So, mura magtunamot ka ba? Yung sa mga munos na siya na to. Mugi. Ano? Muy babaya di, daan day garits be. Naami ka bayad oy. Sigurista kay kada. Sa Mura magtiim na imong pasok di. Uy! umas akong bulsa oy. Dra. Isa. Kuha sa ng balibo. Ang balibo ah. Daman akong balibo. Dara garits oh. Mamayo kay mo bayad. Mao man ang itlog inyong kwarta oy. Murang nagpike. Kaluod ani oy. Sige pang kaglangas garits oy, magay nang bayad may. Sige na lang oy. Sige, buta ko niyo diha. Ay, iya po. O diara yung order mga kiyango, tagsa kagarapon nga bahal. Puno sa Saan ka pagmamahal. garapon? Ano mo reklamo ka? Murag kita ra may buangan ng gari. Gamay yan yoy. Ang usagrapon sa mga murag ingunani magkakuan na oh. Karon sige lang ba yoy giwa mo tay. Tay mahimo. Mamogid ba kay nginam tabay kay grabe kay mo. Kurkurog na ginakutuod. Ay sa ko tay. Waka karon ba ko ka kuan ni kulor ni tuba ani. Pura magtamis-tamis. Apahala na kung saan ni bay kay grabe ko awagit. Ay mo kabalag ka, gigisag na sa kong ihip para mo tamis na gamay. Taan dyan garitoy. Ihi. Gisaglan ni mo ihi. Grits. Oh, ako nang gisaglag gamay para malumay mo na ako. Magpangita niya muna ako ba? Yata yun mo garitoy. Tabangan ka na mo duwaron na. Pakimkiyong rami pero kuso para ba kayo may mukuan ba? Mutira. Matira ba yan? Kung magpatira na siya, Mutira ka. O na ako. nabuang dungan tao eh. Dito bang muna akong duha? Sugakod ka ng inyo ha? A few moments later. Mari asa ka to sa ba ng duan? Lain ba wa kumibigay dilong agani ito mo ah. Samot na mi way bugas. Diba ka mari bigaan ko na dito kay mangita ko na siya kwarta. Na. Nagtuo kag ikaw ra mari ako pa mari. Baris na mlantunton sila duha. Ay pa sa sigaras unahan. Makita nang to na turong pitito. Yes. No ito. Litan katundong ka itong buang pa siya ba? Alis ko. Ano ra mo may buang oy. Pagkatay na baka ni kwarta. Sabaka ta pangbuga. Nakainom maning tuba ba? Jesus. Kabalan. Ay, ha? Uy, Yung ka, magkita kag kwarta. honey my love susi. Ay, sa lang Gana ba kwarta? may ibot akong tunggoy-tunggoy lang ga. Kaning kuan magyud ni honey. Ani ba? Giuhaw mi ba kay nangita mi kwarta nga mo mi kita mo ning nangayo na mi diri ni garage og tuba nya. Bayrams, purting buyan mo nilakaw kay nangita mi kwarta nya. Nakaw na una mi nakakita mi diri nga kuan nangayo na mi tuba ni garage. Di ba Bayrams? Mau Asang kwarta? Tinuod na lang gawin. Tinood bitaw. Asa lang ka buhay na gaga. Atong bukas ro. Puro kasakit ako nung lang ga. Nagsigalan niya akong matas pinaabot si Imos Balay. Kay ang mga batawan ay matutoy kay imong gihurot gabi. Asa ba na lang gawin kaya gamay ram taon to kong gitutoy si Muay.
Ipabinlan mo ko tong bata. Gibin. Why nabilin? Siya nabilin ba? Kabusok pa na. Ikaw hinampaka ka. Ako pa nagkugoy sa baka, kambing, iro, baboy, iring. Nya karon mo. Inom ba akong kwarta? Ani. Dahil lang. Ikaw ako naman kong kwarta ha? Asaman to? Dahil lang kay ato lang itugbay sa unya. Kasi ganun yung paglalaay. Huwag kita mga undron. Ayo. Ay, kuya, kakita mo ni ko ani Master Bido. Bito, sama na, wa may kailana. Nangutana ra ko. Mga tana na kay mga tana. Di kayo magkikap-hikap. Ibang na palisa. Na, matagiday. Mo pa mapatay ko dito. Wala nang gawin. Wala lang sa nagkaroon. Bumagtag na yung mata ron. Bato mo na yung gitan-od ka na bato. Ay, kolos ba to? Kasi kolos ba to? Green. Ay, ako pa yung ay. Sus! Kumabwa ka maldita ninyo eh. Gura mo ko nangutan na. Bakit lang ka? Tana lang gawin. Tanaram ng tao. Pwede mo tanam si kikap-hikap. Saan na mo tanam to? Ay, di ba? Nangutan na ako kung asa si Master Bido. Nakadaog siya sa sweat press. Ang ako lang ba? Mangutanam. Di kayo magkikap-hikap. Ayan na lang pagkuhan ka. It's my hobby. Kung mangutan ako mo, dapat mo hikap jud ko. Kay para tagdun jud ko. Saman ka, oy kamaldita ni mo. Ang saman jud, nakailang mo, ano wala. Huwag may kailan na. Ikaw na nga? Sige, mangutan na ko silain. Payo pa. Hoy, saan na yung ginagawa mo na? Babay na pa na? Di ba yun? Dili lang gawin. Ano yung mga yun ni? Naami gitulis dito ganiha. Ang usa bungol. Ang usa nakadaog sa surtris. Ya, ang katong naadiri katong nangutana nga kaila batong may do. Mautoy magdasas tubidin do. Sa katong among gitulis ganiha. Di ba, Bay Rams? Mugid. Mugid lang ka. Saan? Kusukin mo dagan sige lang gawin. Dili pa ni. Ang may gitulid pala ni among panuhod sus. Ay, kung di pasad mo bogo, na natatay bugas ron. Dili sa tingong bugo lang gawin. Lagi, makuan mo. Kuha na gid yung tanamo niya. Wa pa dito kwarta de oy. Kung gina mo na ba rin manulis may kwarta? Sus, kabugo ni makianga eh. Ay, di ba sa singunana? Uy, May rasa dito nakadagan lang gawin. Wa pa mo sa dito kwarta. Di pangutana tato ninyo. Wala ba mo'y kwarta? Kapuasan mo lang gawin. Mangutana pa matanga. Tulis ginaguntinta nga mangutana. grabe sa kamari ko. Sa pautan kong pagundangan. Para sure ball. Ya, pautan na nga. Amo nang galit itong gigunitan kay maka-ipsot niya. Naka-ipsot naman ni noon. Ay, Nakalamba. wag dito kay. O makay kwarta yung gitulis ng mga bugo. Kanina lang kami bahala to. Kami panulis to. Pero patutya to ng mga bata dito. Ya, makaya ka ninyo. Patutya ko nung. May, mulangga. Ay, kasi pagtanong ako, wait. Kaya din ni Mohan nga. Babae mo muna ko. Kaya kinahan, oy. Diskartir ka na madaog. Ato, basta. Patutya tong bata dito. Si patutuyon lang gawin. Wa man taong ko'y tutoy oy. Siya mo'y patutoy hani. Ay nga wala mami tutoy in town. Uy, Bugo, gid na mari, oh. Bugo mo lang? Inyong tumoy. Saan patutya na dito? mabinuang in town diha hani. Uy, niuk-uk na ba ni among tumoy. Puta mi dire. Tanawa mong moves. Watch and learn. Uy, ito ba? Buya ba pa sabay? Uy, anong tubay? Sa tubay? Pulis? Anong tulis yung tubay nga? Wa mo ko'y kwarta. Kabati, guro to bay pag istorya na ko nakadaog og surtris. Ha? Kwitis? Ano ba yung kwitis niya? Surtris? Aw, swertres? Ikaw dati tulison. Bay, naangin lang ko ni mo. Sus, nag-uban mo tadi na angin ka?
Hangin ba bitaw? Hindot kay hangin diri ba? Hindot kay lugar ah. Hangin kay bugno kayo. Hangin ka ron. Maway ta. Sa hangin ba nga? Nahangin ka pag kuhan ka na ko tanduha. Aw mo lagi ikaw sa hangin yung kanako. Uban po ka na ako uban. Sa uban. Kuban. O may kusundang. Nanda ka sa kuban? Sa kuban ka ron. Uban? Aw uban. Aw. Uban ka na ko ba? Mo lagi naangin lagi ko nimo. Tulison ko nilabay nga. Wala pa mo ko'y kwarta diri. Kung may dibidindo na abutan ay. Ikot mga din Dubai nga to din to mas libas. Dan mo bungula ka. Say, dindo ba? Dibidindo ay. Aw dividendo de bay. Jangan na naman ka na kog inom nga wala pa man ka kwarta sa man. O patangon ta nimo. Mag-inom ta ba kay maabot man to dibidindo. Sakto sad mo mahubog na ta. Maabot tong dibidindo nako. Bungula ka ron. Lagpot ka rin layo. Minay ka din kumo ka ron. Si kayo bay. O may kayo dire. Kalayo. Layo gi amo dire bay to ba to mo di makita. Kuya, gan mo gusto na bungula kay. Minay ka din ka ron. Lupad ka ron. Ay, naram dito dara Master Bido. Anong upong ka nagpakita? Uy, dara o. Uy, naram day ka na. Asan mo akong daog? Dara diri sa gisod ako sa bagay para di ko makitaan sa mga tao diri. Uy, para di ko mailan nga dagang kining kwarta ya. $500,000 ba ni ang sa una ang jud. Abi pa lang kanang basin tulison ko dira sa may kuan dapin-dapin. My God, di na ko ni makuhatag nimo. Hap siya bay. Half ka ron. $500,000 ay. Happy ni mo daw bay. Oh, $500,000. Patag. Ah, babae ra day mo gusto day. Way problema na. Karap lumsan pati kas babae. Say hubsan bay. Ubsan ka ron. Lumsan ay. Ayun si bay. O may dagat re. Oo. Naana din tanan nimong kwarta. $500,000. Sikpik niya. Ako tanawon ko. Mao na imong inom sa ko. Kalami nagpakare. Asir am taon na ba yoy? Ah, Asir na nag. sa snatsir na. Tinol. Asir? Oh, abro ko snatsir na sa snatsir bay. Asir ba naghatag? Daw mo daw dibrido. Dara na kayo ka bay. Bayri na nag 5. Palitan ng tigag daghang lami niya. Sing tami wala pa kita inom. Tami inoon. Dami ka ron. Ako na pumula ka ron. Sing tami bay. Upang kita kainom. Tara mag-inom ta na. Tara. Ay kwarta riyo. Asa ta magtanong nga init man? Tanong ko ron. Pako na rin kwarta ng dadaron. Isog mo ron. Sige mo, ato na ko Master Bido. Congratulations! Boy, ang ping mo diri. I love you so much. Sige. Bye pod. Pagamping sad. Bay, asa man to boy? Madaro mo to. Sige mga tutag tindahan na kay mag-inom na ta. Ato ta simbahan bay magtanom ta? Tanong bro. Pako na ron. Ayo bay, ako kira pa kung kunin mo ko bay kwarta bito na. Sige na. Kanya na ko yung hapak no. Di ko tigaan ni bay nanday. An ages later. Oh, madto na me. Ang bata ha? Oh, diskarte ha? Kagwapa ni mo lang gawi. Matay. Di naman maila. Whole body. Isiglayan na yun mo ato lang gawi. Di ka kami trabaho. Ay, kami raman tatoy. Basinya kamoy mo'y tuliso na. Mga gwapa rin ato mga Mao lagi. masawa. Hindi pa mo mga bugo mga kianga mo. Nanoon tatay bugas ron. Langga, mangunin sa katalang gabi. Kasiksi ni mo lang gawi. Kita sadan, adto sa ta manguli sa ta. Kay ato na suwayan ang inyong pagka hubag. Ay, pagulong mo diha. Mga to na me. Muwarte sabi. Kanon hangin niyo oy. Ito na me ay. Kapoy niyo. Sigsig din sa itong asawa ba yun?
Kaswerte yun nato ba, no? Kasawa tayong natupang din sila, no? Ang kakuyog ba sila inoy tuliso na niron ba? O, lagi ni kapait lang ba? Sus. Ka mga lamir pagpaa sa itong asawa oh. Napalubot ay murag kagwang. Kung nang asir nga ito nagkitang ganina, no? Itong mga hatutas dividend ko. Oo, maugin na katong hikap-hikap ko, no, hay. Itong ba na, no? Nga ito, sige ito siya katong. Ang nga nang kapalitag bugas, uy, kapait. Uy. Uy, ay! Gapa din mo, uy! Ano nang binilig dito mo si ganiha? Ay, ganiha ba ito na makaroon? Ay! Oh, day, kanang... Siksi ba, day? Hello, uy! Kanang... Asa na mo, Don't touch me, oh my God! Ingon nga nakadaog. Asa kita dapita? Ito ay. Dapit. Basta dito, makikita mong duha ka laki basta to dito gikuan ako ni Master Bido. Ay, bido. Ah, bido. Sino Yeah. pangan sa usa? I didn't know kay bungol daw to siya. Basta bungol lang usa. Laram ka dito. Salamat sila ko. Mapakay ka. Lama, thank you. Bagay. Asa to inog? What sa ta? Ganyan ta sa lakaw, pre. What ay? Asa ta, pre? Iya sa istorya no pre. Asa ta pengon ni pre? Amo man kita gindahan kay kapoy na ko pre. Aton mo kayo. Asa pre titindahan na kita dali ay? Lingkod sa pre. Kuya. Kapoy ko na pre. Sige lakaw. Ayo ang tindahan na diri lapitan eh. Mayo bitaw ng simbahan, pre. Asa na simbahan, pre? Bahan. Tindahan. Ang tindahan bagay. Uhaw kayo. Ako man tayo mauna Mariko. Maugid tingalin na Mari. Kibaw kas plano man niya. Sige kayo ay. Kita pa. Hi boys. Hi guys. Hello, pwede mo tana boys? Pre. Ay do ka chicks oh. Wa pagi kay lips pre nya. Murag dugso tanawon oy. Kalami. Murong na yung magic sarap. Grasya ra gyud na to pre. Disgrasya, pre. Sin disgrasya, pre. Grasya ba grasya. Uy, ka. Di na kadagko ba yung muscles? Uy. Ano na pa yung bag nindot kayo? Marisa. Di man kayo manindot. So, pre. Uy. Bahin na kung usap, pre. Sa bahinan nga. Imuha mo na. Tingnan lang. Dire na di doors ko ando. Pwede mo try. Ano ka nindot? Dong. Pwede kayo kung sana, pre. Anak, paglingko sa barrio. Ginata amigo ni pre. Kaya imuha magsulot. Try raman kay magpalit mi nga no. Nindot mo siya da kay siya. Try pa nga. Unya lang niya. Nindot ani. Uy, i-try ra magsukod. Hikap lang ka, hikap lang. Gatong ukay-ukay nga branded sa. Diyan ka try. Hikap ra mo, hikap ra. Hello. Gaong palang galindaan, nindot na kay sa. Nindot kay siya no. Hikap ra mo kutog taon. Ani. Gaong palang galindaan nindot oh. Ako ni mo dadi no, imo ning buol mo bagay ka na. Moro gyud bugat-bugat sa lawas sa lawas. Tarong, hoy, hoy. Guwapa ang tato, pre. Mga snatcher, mga ito. Wala tayo pag-inuman na, pre. What's up mga kabulayo? It's time to shout out. Shout out ni Evelyn Alboro, Shout out. Irahes, Shout out. Maurel Tirana, shout out. ZP Official, shout out. Pro Bisayahanon, shout out. Og Hannibal Lenco Pines, Shout out. Bisayang Lagom, shout out. Gisrel from Maslog Danao. Shout out. Shout out sa deko ni Marie Cruz Doronio, Oceana Joy Doronio. Shout out. So shout out sa nag-sponsor aning t-shirt. Shout out. Shout out sa nag-sponsor. Salamat, bro. Salamat. Goodbye.